Migo, bunot na. Bunot na. Hugas. Unsa pa kaon sa mga idol, manghugas na ng konomik. Dagang ba hugas? Katura mong gikaon mga idol, kabayad may 340. Nya migo ko lang po sa may kasulti. Bigo, 340 na bayaran na to. Ito ilan nanay, ano di kabut reporte, oy. Ha? Rodan ba? Ano saan? Oh, lami. Nga pete gamaya hiwa. Kabaho ko ana ang baligya nila sa isda. Kabaho ko gata dapit ang brato. Ya, kansi kita to kauna na to. Kansi mo lang. For today's video mga idol, mga on sa kong amigo. Paspas kaya naglakaw akong amigo mga idol. Okay, nakahiring mo siya kapakal sa sandi. Kunya gipapili na ko si idol. Oo, lawas pa. Ulo lawas. Lawat dapo ko no. Buwan na nang dapo. Ha? Anak. Lam Problem ka kayong ukon sa nang kayo pagputol. Na, yun na. Wala ako, day. Mao to mga idol, akong gignan siya tag 200 ang ulo. Kanang di murot. Mao lagi dako pero porke basang mahala 200 na liman ka. Yawa ko na dito. Ano lang. Liman ka mga idol, hapdi na nas trabaho sa construction. Ug samtang nagpaabot mi sa mga order mga idol, nakunahuna ko mga idol nga magkontis mi kaog sili. Bigo. Saan ka magpaabot ba? Kau na sa sili. Nakibaw jud ko ani mananap mga idol nga mukaon na silig na premyo. Pero ug walay premyo, dili ni mo kaon oy, di ba ato distingag hatag be. Hataga na to ha, taraw tong unsa imong buhaton. Gikatawa na ko sa mananap. Unya mga idol, anong gistoryahan ng iyang purpose? Kita tagunon ko no siya ba kay sige gubog-gubog ba? Guta na to yung mga ba? Purpose mo. So may plano mo ito, matagal ka sa purpose mo. May plano mo matagal ka sa mga purpose. Una sa nila kuwan na nakita daw. Pag ganyan nila kuwan na saka. Oy, mag-ikot Steve! Saktong kayo may kukulapo! Oy! Ipagsikap sa dadaan! Hindi na pwede gilit sa kapon! May punto sa kain ko pisot! Sakto na imo haba! Ay, mura mo tag-just now! Oy! Karaan na sa kuha ng 4 piece! Oy! Wadyo ko ma-disqualified! Anak, kayo mo inom ko! Mutako mo ko! Marunong sa kain ko pisot! Oy! Mauto mga idol, naabot ng order na mong larang! Larang ba? Lami man daw ni larang dirang dapita. Pero maulagi pod, makabuslot sa bulsa. Samtang nagpaabot mi sa mong kanoon mga idol, nagigup-higop sa miyaning sapaw. Ang sapaw ning larang ba? Dugay manabot ang kanoon mga idol, kaya pa man maloto. Mao ba kung ipagtakang? Oy! Unya mga idol, gitinuod na itong pusak sili. Para challenge mo ba sa itong dila ba? Lami pod kayo, pag-higop-higop ba? Hoy, sinuod kay siguro to Manoy Cristebe nga bago pagitakang ang kanon kay higim kag higop-higop ang sabaw. Gamay naman na imong sabaw ay. Unya mga idol, hinay ka na maginigigop ang sabaw kay dugay ka na lutong kanon. Maghinigopay na lamimigo ko lapo adik. Maglumpat ang higop ikaw. Lamiyaan ng sabaw mga idol, oy, oh. Init pa kayo. Samtang wala pa maabot ang kanon mga idol, may time pas migo ko lapong maghinuktok. Natingala siya ba nga no ang silingpan ba ni Tuyok? Oy, migo ko lapo ay katingaan mo Tuyok ang silingpan, oy. Because of gravity of the sun, sampak to the head. Mana explanation diha. Na, utro pa man si Dekang bugad-bugalon ang kupisot. After bilang kagutlong nga itong pinabot mga idol, gibanatan ning migo ko lapong kanon. Doon kayo manabot pa, surang kanon may gibanatan. Ay, naglungot-lungot yung mga nanak. Gibauhin na lang yung sabaw mga idol, kay una manabot ang sabaw. Human naman may sigop sa sabaw kanina. Moto mga idol, gipaspasag liap ni migo ko lapo. Hala liap ko, kanaway mo tapali mo. Uy, nabot ang pork chop mga idol. Sos, siyempre ay, purti ng lamia. Unya di daw ang pakansi mo liap sa taas ng lamia. Unya to ibobo ang secret weapon. As kayo sa si migo ko lapo ni Ribansina. Mirada!
Unya burog na hinay ka ni Miko Kulapo mga idol. Sos, di na kinanglan sa sabaw niya oy. Tumipalo na lang na. Unya, di sa lupakan siyang mananap. Muli up sa giya ha. Ni jump shot. Unya, gidribble mga idol. Unya natira glass ball. Miko Kulapo for 3 points. Ayos kayo. O karon mga idol, akong ipabunot si Miko Kulapo para mabaya na mi pa. Migo. Bunot mo. Bunot mo. Uun sa pakot sa mga idol, manghugas na ng konomik. Katulad mong gikaon mga idol, kabayad may 340. Kunya Miko Kulapo, siya may kasulti. Bigo, Masprato nila nanay. usay kastoryan mo itong presyo ha. So, 340 na bayaran na to. ito ila nanay. Ano, di kabot reporte, oy. Gato sa kaping nanay oy. Ha? Roga pa. Lami mo sad. Oh, lami. Kapete gamaya hiwa. Kay baodo ko ana beligya nila sa isda. Kay bao ko gata dapit ang brato. Ya kan sige ta itong kauna na to. Kansi mo lang. Paningot mo sa ka. Ipaningot mo sa ka. Oh, paningot kay nakili mago. Pero ang presyo nga. May pera ba? Daga arang-arang mo tatong dagko giwa. Oh. Kampay kayo. Ah, kansi ta. Sige lang, mahal mo kay palito no isda ron Migo. Ah, Mahal kay isda ron. mahal niya graphics sa kay tuban na oy. Di ko matuwa ng mahal kayo. Na, wala dyan ko isaan ni mga idol ha. Miko Kulapo may istorya ning itabo ha. Gipaningot mo unta ni siya. Unya sa 340, nagbagol-bol pa. Anga, oy. Nga oy.